Inumdo mo sa kuang excuse me, bugaging pagkaon katong giluto na ako nga bugas ug saging, no. Media bugas, media kilo ang saging, then i-mix dahil tangan og sasi nga veg 3 sa kabuok, dayon itlog sa kabuok nya duha ka hulma nga lingin nga chocolate o kasi nga to tablia, dayon way asukal. Mao to siya. Kung optional lang ng kuan ng tuno, no, pwede po butang tuno, tubig lang akong ibutang, kuan mong tuuna, no, ahugag tubig usa lutuon og half cook, dayon usa pa i-mix sa saging. Nakita mo to ninyo, no, di lang natuto review og himo direksyon lang tani basta kay bugaging ni tung akong gihimo butang atong latik kay gusto man sila og nay tamis-tamis gamay. Okay, kay tamis man po, di man po lingog tabang, pero gusto nila nga naaya sukal gamay baka sa mga batanon ba nga dipre nako nga muangay po sila og mas tamis pagyud ba. Pumukaon sila ani. Ako ang hinimo nga way latik, pero ako lang di improve gamay nga matamis-tamis, pero di sila gyud gusto og tamis kayo. Gamay ra igo ra putong-patong ba nang pili-pili na ba. Ang gusto nila puniton nga naay daghang latik, anara nila og katubayang na wala to butangi kayo latik kay wa man ingog ganid pagbutang igor magipato. Mao na itong gihimo. O yun ana lang, no. Okay, ano itong pang snacks karon, pero ako mukaw na kay namay ako atong way latik. Okay, magsunan di ko mo anad ng di ko mo kaw na ng latik kay ibaw na mo kontra nato na. Okay. Pero di man gyud na kaayo daghan. Okay, daghang salamat mayong adlaw karon tanan. Bye.